Sampulan mo na dan para maghilom na tigulang na. Eh, tabang pa mo duha. Isod jud di ka, ha? Tara dan, sige, matawag tigulang na. Sige. Sige dan. Kismutan kang dako, ha? Ako naman ako ba? Wala na akong banadan, kay matatan. Wala, latake na tigulang, be. Bad, bad, bad. Unsa man, Ate Alma? Ali ragod. Nakoy chismis mo ba? Unsa man, Ate Alma? Kana si Randan? Oh, nga naman dayte. Daghan ka ng lalaki. So, Ate Alma no, chismosa jud kay ka ba? Pagtarong ti Alma, ha? Pataka na kag chismis ba? Chismosa ang tigulang na ba? Pagilam niya, utubo ka. Chismusan jud kang dako ba? Ayaw sig dinay na dan, dili man pa. Uy, Ate Alma, basi masuko na ba? Ay dili oy, nagshare man ko. Chismosa jud kaayo oh. Te, may pahiluman na imong baba. Basi mahinay kanta ka. Ah, okay lamat sa masuko ka. Ate Alma, relax lang ba basi mag-away mo. Ah, di ko madlak na niya ay. Ate Alma, ikaw ra gyud nagdala gubot ani atong purok ba? Ate Alma, mas mayo pa dito ka magpuyo sa bukid. Eh, taon sa karon. Grabe jud ka isog aning tigwanga oh. Wa ko'y labot mo sa ko ah. Lamiag yun ni sampula ni Maritisa ni oh. Relax lang, Mads. Sige na, sampulay daw. Wa ko madlak ni mo dan. Ate Alma, ayaw palabi ba basi masuklan ka na. Kagamay na lawas. Sampulan mo na dan para maghilom na tigulang na. Eh, tabang pa mo duha. Isod jud di ka, ha? Tara dan, sige, matawag tigulang na. Sige. Sige dan. Kismutan kang dako, ha? Mads, Mads, ayun na napatuli. Dan, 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 tama na na, dan. Tulo ko madlak ni mo. Uy, uy, uy! Sayo pa sa buntag, nag-away na mo. Kani ay, gidaot ko. Asi ang pepel ha? Di pa minaro gud kay gibadlong na mo ba? Mads, puyo na mo kay maulaw ta. Ah, ako'y labot na na. Utro pa na chismoso. Ay, kabuang ginan, kadag chismoso, oh, imbis maupay gitabangan. Ah, sige, di na ako makialam sa inyo, ha? Ah, pasagdi na sila mag-away, sir. Oo. Kala mo sa kumangkadaan nga dakang lalaki tinan man. Wala mang gani ko nang hilabot sa imo ha nga imong banak kawatan. Uy, relax among duha ba? Mads, Mads, tama na na, Mads. Kawatan na akong banadan kay matatan. Wala, latake na tigulang, be. Kay tinuod ng Jod. Oh no. Pera ka. Katatang banaron. Oo. Kisa man yung padung diri nga nagdagandagan. Dali! Patay na iyang bana. Nanglongkan na siguro ba? Dali, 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 dali. Dali, asa magikan? Gigukod kong pulis kay nangawat ko. Ah, tinuod ay ingon ni Dan? Ang awara, ni gawas ra gyud ang baho. Nga ra pa sa kapambuka. Ayaw nagdaghan istorya diha, manibat na ta. Kanang dabayan mo ko nimo. Alangan, apil man kag kaon. Ya, tanawa lagi ni ba, kusog kay magchismis. Nya, ang kinaon day, puros kinawat. Alam, kana pulis. Bahala ka na, oy. Sir, yarang asawa sa wala kayo. Dakpan eh. Ha? May pulis! Ay, galasgaw, pabangbuang dayon o, aram di dakpon.